Dumanan sa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Carcar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Romel. Recorded by Radio Mo TV. Bay Romel, nang regards ba to si Adel mo? Kinsa, Adil? Adel ba, gatong classmate sa high school na to ba? Look, di ba niya tumatos Manila? Nabot na gapon eh. Hala, Nangita lagi ni mo. mau ba? Ako niya tong suruyon sa ilahabay. Kumusta, Adil? Maori gihapon. Misamot mang kagagwapa ron. Nga niya to kag Manila. Atik sad ay. Tinod lagi. Wa man lagi ni mo dada ang imong bana. Bad na ka dyan. Huwag mong kadi ko'y uyab. Ha? Tinuod? Lagi. Yamat, girl. Oh, lagi. Del, suot na diri, oy, kay magaon na ta. Ah, dayon sa Mel kay mga unta. Oh, okay ra. Busog pa manggo. Mo balik lang niya ako din ha. Ikaw? Unya bay, unsay tanaw ni mo ni Adel? Gwapa ba yun eh? Diing nantabitaw ka? Unya, saman, wakay plano? Nagplano ko nga manguyab ko niya bay. Paspasi, kay pasig baunahan ka sa uban. I love you, Del. Romel, Ang tinuod, sa una pa magiguganahan mo. Katubi taong nag-eskwela pa ta. Pero walang ko magkasulti ni mo tungod kay kuan. Mga bata pa man ta. Nya karon kay sakto naman tag-edad. Pasinog, may chance ko ni mo, Del. dili man kalisod di kog maon, Mel, kay nakaila naman ko nimo. O gusto pa, buotan man sad ka. Nga sa ato pa, kita na. O, Romel, uyab na ta. Salamat kay nga, wa ko ni mo paanto sa dugay. Salamat, Edel. Mau ba? Uyab na mo ni Adel? Oo. Iyan akong gisugot ba eh. Surtihan na mo bay sa? Kaloy ang taon. Good luck sa iyong relasyon bay. Ha? Manuroy ta? Odel, aron ba malingaw sabta? Asa man sa ta manuroy? Bisan asa lang gud. Kada bang dapit nga malingaw ta, ato pahimuslan ang panahon nga uyab ta. Kay kun maminyo na niya ta, di niya ta makasuroy-suroy. Mausad. Sige, manuroy ta. Saman, nalingaw ka sa tong laag? Lingaw kaayo, uy. Nindot kayo ang dapit nga itong giadtuan. Pero mausad lagi, kapoy sad kaayo. Ako sab, kapoy kay ko. Unya ra ta manguli ha? Ha? Nga naman? Nanakit ma kong tiil o linakaw. Unya, asa man ta? Mangita lang tag atong kapawayan. Mel, ngayon kita man ko ni mo tining dapita. Di na ta bata, Del. Nahibaw na siguro ka sa gusto na kumahitabo. Del. Romel, nahadlo ko. Siya may magkadlokan. Yung dili pa ka na ako pasagdan. Basta ha. Lagi. Promise na ako na mo. Adel.
Recorded by Radio Mo TV. Ha? May nahitabo ninyo ni Adel? O lagi bay. Wagi na mo kapug niyo yung among kaugalingon. Agoy! Unya, bay. Kung saan na ron kung mamabdo siya. Aw, wa man ay problema. Andam ako mga asawa niya. Maayo kay ni Aka, Romel. Nga naman eh, ma. Ni anhi manggudtong amahan ni Adel. Nangita man to nimo. Oh, unsa ba yan tuyo, ma? Wa ko mahibaw. Basta kay niingon to siya nga paadtuon kas ila. Unsa man kay tuyo sa amahan ni Adil nako? Oh, may okay. Diya ka, Romel. Ngano di nga imo makong gipatawag noy? Di na ko magdagat pag-istorya, Romel. Usaban, may nahitabo ba ninyo ni Adel? Oh, kuan noy? May nakakita ninyo nga nanood mong lodging house. Oh. Tubag ako. Usaban, may nahitabo ba ninyo sa kong anak? O noy? Pues, pakas ni si Adel. Gusto man si mong amahan nga pakaslante ka. Unsa man okay ra ka? Okay ra, uy. Ikaw hinuon, basig na pugos ra kag pakasal na ako. Unsa pugos ko taon. Laban ti ka. Sus. Kung mao na, magbinyo ta. Naon sa man ka? Yanong nang hupaw man ka? Naghuna-huna lang ko sa atong kaimtanday pa. Dugay-dugay naman kita nga nag-ipon pero wa man kita makaanak. Maulag gidong, uy. Pero sige lang dong. Huwat-huwat lang ta. Basi day og makaanak ra ta. Ako ba ni mo bay, magpa-check up mo. Ha? Magpa-check up mo, doktor. Aron inyo may bawaan kung kinsa gid ang may diferensya ninyong duha. Anong di mo makaanak? Ayaw lang dong, uy. Di ka mo sugot nga magpa-check up ta? Gasto na kaayo na dong, uy. Ayaw ko na nga itong mahibawaan, God. Mayong atong mahibawaan kung kinsa gay doon ay problema na to. Anong dili ta makaanak? Magpaabot lang gud ta dong. Makaanak ra lagi ta. Dong, mananghid ay ko nimo ba? Unsa man day? Mo uban day ko sa kong mga amiga ugma, mga ligo mig dagat. Ha? Sige na dong, kay laay kayo sige pundo din sa ato, uy. Dong, sige na dong ha. Sige na. Sige na lang eh. Pag-amping baya ha? Naon sa man ni si Adil? Ano nagsige man siya katawa? Day! Naon sa man ka? Wa dong, uy. Nalingaw ra kog tan-aw sa mong mga picture gahapon nga nangaligo mig dagat. Wa man din sa amo si Adil. Hain man ka ni bayana? Niuban ako sa akong mga friends dong, uy. Kanya nga nung wa man ka mananghid ako. Nagdali mang good me dong. Unya ikaw, ni trabaho man ka. Maungawa na lang ko mananghid ni mo. Ayaw na nigos ba ha?
Dali na, day. Mga una ta, di ako ida nga sudan. Unsa man na sudaan na imong gida? Ay mong paborito, sinugbang isda. Day na, mga una ta. Noon sa ka, day? Dong, ipalayo ra ko ng gida ni mong isda kay baho kayo. Mapdus ka. Dong, Magpalitag piti. Aron ato ni maklaro. Positive gid nga mabdus ka. Romel, Kinsay amahan si mong isabak. Pila na kabuan nga wa ko makahilabot nimo. Kay busy ko sa akong trabaho. Ug pila na sab ka tuig nga nag-ipon ta. Ug wa gid ka mo mabdus. Sakalit lang mabdus ka. Kinsay amahan si mong isabak. Romel, Sultahin ko! Kinsa! ang akong ex. Sa... Nagkita bisan niyang nangaligo bigdagat sa akong mga amiga. Hangtod nga may nahitabo na mo. Sa... Ganun mo maligibot ako, Adil! Dog, pasaylo ako, dog. Natinta lang ko. Wala mo kapugya nga mong gibati. Mukhain ka ron na imong ex. Di balik na sa syudad. Kay may pamilya na sad siya. Kasakit din imong gibuhat ako, Adil. Sakit ka ini. Pasaylo lang ko, dog. Ako na rin pakatawon din ako gisabak. O gisipan na lang ang imo ning matuod nga anak. Adil! Wa ko magdahom nga makahimo sa pagbudhi nako ang akong asawa. Sakit man, pero akong gidawat ang nahitabo. Ako ang nahimong amahan sa gisabak ni Adil. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Romel nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit ngayon gipangayo awit girekalahan tanging sayo. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanaros. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanda. 1-2 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa kaaw. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rona. Sa dili ko pasugdan sa pagsahisay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan. Iingatan ka. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon?
Mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Calapi, Bohol. Ang atong matatampo nagdasingan nga Rona. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta yung mga pag-eskwela, nak? Okay ra, ma. Maayo hinoon. Abi ni mo, ma. Dagan pa iniingon sa mo school ay nga muna nag-igsuon. Oh, syempre. Sayo, biyak ko naman. 17 pa lang ko sa dihang namabdos ko nimo. Ako bitaw silang giingnan, ma. Nindutaw ta man no kung naapa ko'y papa. Rona, di ba nagstorya naman ta, anak? O, lagi, ma. Dili na ta mag-iskot niya kay wasi ayaw nga pagkaamahan. Pero, ma, wa basit mo abot si mga nauna nga basin karong panahon na nausab na siya? Siyempre, itong panahon na mga bata pagod kaayo mo. Pulos pa mo dili pa andam atong panahon na. Kung nausab man gani siya, maayo hinoon. Pero nakasiguro ko nga doon na siya pamilya karon. O kung tinuod man sad nga nausab na siya, angay unta nangita na siya nimo karon. Aron mamawi siya mga pagkuwang nimo. Hinoon sad, ma. Sakto sad ka. Maong ikaw, ayaw na pagunahunaan na, ha? Kung mangita man siya paagi aron mailahan kaniya, mas maayo. Kung dili, wala tayo mahimo. Okay, ma. Ma, last question ba? Unsa man na? Kuan ba? Wa, bakit siya makakita na ako in person? Wa. Kisa dihang nagbuwag mi. O sa kabuwan pati kang gimabdos ato. Mao nang ikaw, tiwas gid sa imong pag-eskwela, ha? Ayaw gid pag pinarihas na ako. Ayaw pagsunod sa akong nabuhat sa una. Ayaw ko hatagi kay ubos. Ma. Kanasam gid imong plano nga ipalayla ko sung mama. Jake, nagsabot naman tayo ni, diba? Di palagi pwede. Gikapoy na mo ko ning style na to, Rona. Pag-usa na katuig nga uyab, pero ang dud karon nagtago-tago pa gyapon ta. Na naman tata sa hustong edad. Sabta lang sagod akong sitwasyon. Nagdako ko nga si mama ra mo inapadako na ko. Siyempre, higpitan ko niya sa ingon-ani nga mga butang tungod kay dili siya gustong maparehas ko niya. Taas na kayong panahon nga nisabot ko nimo. Ambot kong kaya pa ba ako? Jake! Jake, asa ka? Ay nalang pagdahom matong uyab ni Maday. Ha? Nga naman? Uy, na naman to'y lain. Unsi na anilain? Uy, wala ka kay bao. Sige ba sa kuyog atong charming god? Katong transferi bitaw nga igaton pod kaayo? Unsa? Maayo kay nisagot ka mag-istorya taron. Kita pa ba? Rona, Sultihi ko sa tinuod. sorry, Rona. Pero dili na ako kaya, gud. Nanagpilain. Mo nga, mas may tingali nga. Kalimtan na lang ko nimo. Jake. Recorded by Radio Mo TV. Tinuod ba ning nabalitaan ako nga na kay uyab? Tubag ako. Buwag na, Mima. Sa ato pa? Gisupak gyud ko nimo? Ma, buwag na gani. Mao gani na makakanako. Kung isulti pa ko ni mo sa tinuod ba? Tugtan ka ako ni mo mag-uyab-uyab? Rona! Dili man gihapon, diba? So, unsa pa may kapuslanan nga mananghid ko ni mo kung imong pagbuot naman gihapon ang matuman? Wa ka na'y batasan, ha? Natuok na ko, ma!
Ano ni mo gusto ako nagibuhat? 19 anyos na ko pero hangtod ron daghan gapong bawal na ko. Di ka usaw ako mahinumdum nga tugtan ko ni mo matanog birthday party sa akong mga friends. Di ka usaw sa mga school events, wa ko mahinumdum nga nisugot ka mo tong ako. Tungod kay matod di mo na yung mga lalaki. Tungod kay dili ko gustong mapariha ka na ko. Ma! Dili kay abig mo ikaagi ni mo mauna sa mga ibahitabo na ko. Nasagoy ko galing ang mga butang nga gusto na kong buhaton. Pero hangtod karon dili na ko mabuhat kay naa ka. Unsa? Day, gituyo gud ni mo silent imong phone, no? Si mama ni mo, sige panawag, oh. Pasagti lang na, tay. Okay. Ay, tuod ay, day. Mo ni baya akong uyab, kuyog anayang amigo. Okay ra ni mo? Ngano dili man. Paniya. Unya, kung mag-inom mo inom ka. Nganong dili man. Dako naman ko. Ah, naana day sila day, oh. Sorry kaya, nandugay mi. Saan, kapit mo mig imlonon? Ay, way ka so, babe, boy. Tuodi ay, babe, akong amiga si Rona. Hey, Rona. Lagro kay, nakalaag ka gabi eh. Di ba lang ta kapiling mula ang gabi eh, di ba? Oo. Ana gina ang life. Dapat mo supak sa tapanagsa. Bagoan ko ni Buda. Murag nawaan naman yung pagka-inosente ng gabi una. Tunay, akong amigo si Danilo. Hi. Hi, Rona. Nice to meet you. Nice to meet you, Pod. Thank you nga nisugot kang makita taro na. Uway kaso, uy. Uwa masay ko ilingaw ron. Di na ka awkward na ako. Ha? Nga naman? Kuan. Ang tinuod mong god. Mag-39 ako karong tuiga. Ha? Tinuod? Wala lagi. Di ka mo to? Dili man mailahan, God. Pero nakaingon ko nga nailahis imong mga trip. Naibaw na ka. Lahi ba gid among lingos mga kaedad na ako. Pero every time nga mag-jam ta ninyo kay behave ra gid ka per me. Mukatawa pero murag tipid ra. Mao di ay. Lagi. Tod. Pwede ba kang matod sa inyo? Inighuman na to. Ha? Ay, ayaw lang. Nga naman. Strikta kaya kong mama, God. Mao ba? Kung strict tayo mong mama, anong handurura sa wapa mong kasinyo? Dili ba gaday pwede masupak tagpanagsa? Ang mausad. Sure ka? Buhatan mo? O, lagi. Sure ko. Danilo. Diin ka man gikan. Kapila na nini mo buhata ha nga dugay kang mauli. Dili man ta kayon ani sa una ron ha? Ma, pwede pag ugma na natin mag-istorya. Ikapoy na ko. Gusto na ko matulog. Dili. Karon na ta mag-istorya tungod kay nagkadugay. Nawad-an na gikagrespeto na ako. Mura na kang dalimot ka doon kay inahan nga nagpaabot nimo. Ay, ma, ikapoy na ko. Pwede ba pasagdan na lang ko ni mo matok? Rona. Unsa? Wala ka daw awas mong binuwang sakit? O, Danilo. Nagduda ko ba si Mabdos ko? Kung mo na, palitan tayo ka pregnancy test. Aron, masaguro. Positive? Oh,
Positive, mabdos ko. Ang si mo hato na to. Ayaw ka bala ka. Di tayo kapasaktan. Ingon man ang umaabot ng anak. Unsa man? Ingon ani na lang yung kapermi na ko din sa bay? Likaya na lang yung kunin mo hangtod sa hangtod? Ma, di lang ko gusto glalis. Mas ato ba nga ako? Pakigsulti na ako? Pila na kaadlaw nga nakabantay ko ni mo nga luya kapermi? Unsa may problema ni mo? Sultihi ko kay inahan ko ni mo, Rona. Mabdos ko, ma. Unsa? Kinuo ko. Gusto kong makakita sa amahan na ng gimabdos ni mo. Gusto ko siyang maila-ila. Ma. Nak, ayaw ka bala ka. Dili na ko si unsaon. Gusto lang yung ko makaila niya. Bisan tuod og wa ko makauyon sa imong sitwasyon karon pero wa naman tay mahimo. Naa naman na. Ang gusto lang na kong masiguro nga dili ka niya pasagtan. Dili ko gusto maparihas ka na ako, nak. Thank you, ma. Tanong og buotan si Danilo, ma. Danilo? O, ma. Mo ni yung pangan. Ugma dayon, ma. Ako kang ipalaila niya. Babe, si Mama. Ma, si Danilo. Dili. Kinuo ko. Daan pagid lagi ko. Maodeng wag yung kumahimutang gabi pa. Ma, ngano? Jessica. Amahan ni mo si Rona. Imo siyang papa. Unsa? Ma, dili. Hayop ka. Imong kaugaligong anak, di mo gipapabdusan. Jessica, wag ko mahibaw. Wag ko kalibutan. Kana tungod sa imong kairesponsable. Kung responsable ba kang pagkatao, gipangitaon ta ni mo imong anak dinhi nako. Waon ta ni mahitabo. Dili. Dili. Nak, kaon na. Pila na kaadlaw nga permi na lang kang nias imong kwarto. Ma, ngano nahitabo manin ako? Mao na ba rin nakuha na ko sa sige na akong supak ni mo? Gaba na ba rin ako? Rona, anak. Dili di ka pa. Maong ayaw magsultian na. Tigali. Kung dili pa lang utak ko sobra ka, kahigpit niya di mo. Naila-ila unta na ako ang ibong mga kuyog. Uwa unta kay tako na ako. Nalikayan unta ni hitapuwa. Ma, Dako kay kong pagmahay, anak. Sorry, anak. sa din ako, ma. Dili. Uwa kay sa. Pero, dili ron panahon nga magmahayay pa ta. Naa naman na. Ayaw ka balaka. Ni ako para di mo, nak. Dili ti ka pasagtan.
magpalayo ta din kapita. Og sa laing lugar ta magsugod og bagong kinabuhi. Gawag na kailan nato. Padakon ta ng bataa nga naa si Magtiyan. Nagkasabot ka. Ma, salamat. Salamat kaayo. Napasaylo ako. Samtang napadako aning akong kaagi. Hangtod karon dili gihapon ko makadawat nga nahitabo ni nako. Tingali, kung dili pa parehas ni mama ang akong nainahan, may siguro pasinuwa na ko din hirong kalibutan na. Sa pagkakaroon, namalhin biglaing dapit nga wagi na kailan na mo. Naay mga higayon nga grabe akong pagmahay sa akong kaugalingon. Pero sa pamimahimo na ko, dili na mapapas ang sayop nga ako nabuhat. Maayo na lang gani nga naa si mama kanunay sa akong kiliran. Og na-feel na ako nga wagid ko mag-inusara aning panahon na. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higala, kaagi ni Rona nga taga Kalapi, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, iingatan ka. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukit ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ayag naman di ay. Uy. Na may papel sa misa. Ako na be. Di na dito mabalik si mama, kuya? Asa man ay pa doon si mama, kuya? Ilom na mo. Wasa ko kay Mahog. Asa pa sa mama. Kay pagmata na ko kay Rehang Buntag, wala siya. O nalay ako nabasahan ang ibili niyang suwat sa lamisa. Hindi na ko na siyang balik. Kay sobra na ko ng kabisyoso nga itong amahan. Hoy! Nagunsa mo diha! Asang inyong inahan? Nganong ni aman mo mga apo ko? Unsa man inyong tuyo? Wala. Ni Aligimi. Ang mahangyo ni mo nga. Anhil na sa mi puyo sa inyo. Kinilayas mama kaganihang buntag. Kaya wala siya kagwantas bisyong papa. Kung mahubog sa papa la, iya man kulatahon sa mama. Maong nilayas na lang siya. Unsa? Uy, kasalbahis ko daya ng inyong amahan. Nahala, sige. Anhilangon na mo din sa bahay. Kay, basin o ka muna sa dunya, pahimungtan na itong inyong amahan kung mahubog to. Salamat kay na. Salamat, Lola. Maundang lang tingali kong eskwela. Manarbaho na lang ko para mapadayon pa na ako pagpa-eskwela ang ako mga manghod. Nahala, sige. O man ka na ang desisyon ni mo. Di man sad mahimong pugngan ti kadong. Kay kahibaw naman ka nga wag ko'y pangita. Og di gyud ko katabang sa paggasto ninyo sa eskwelahan. Okay na lang, oy. Ako na lang manarbaho la. Para nasa tayo makaon din is bahay. Sige la, di lang ko magdugay. Mato ko sa merkado. Basin og makita kong trabaho dito. Nahala, sige po. Pag-amping baya dito. Ola. O ikaw na'y bahala sa akong mga manghod, ha? Usala? Dinis papa og gikuha niyang ako mga manghod? Oo, apo. Ug isog paggani ka itong ni Anhi din, he. Kay kuhaon gyud ko na mo og balik niya. Kay pag-abot ko nun niya dito sa inyong bahay gabi, wa ko no'y tao. Maong gihatag na lang na akong imong manghod.
Timing man sad kaayo nga. Nangabot sila gikan sa eskwelahan. Kuya, di ko amin ni Papa dito sa ilang lula kaganiha. Bitaw, kuya. Ikuha, mi. Asam dahil nga itong irresponsable nga amahan. Alas 10 na gabi eh. Mangmingaw na kayong agianan. Ayaw na sunog ako mga notebook. Maluoy ka. Naman ko'y dagang assignments, ana. Paghilo! Wala na lang yung ka na. Ang ako ng manghod ang naghilak. Ang sakay na itabo. Magdali ko. Pa! Ay, nagsunog ka pa! Hilom! Ay pag-apil-apil! Pa! Maluoy ka si mong anak pa! Maluoy ka! Bigani, may buhay ko! Ay kukupte! Di ko nubuyan ha! Isumbag ko ni mo pa! Recorded by Radio Mo TV. Paitas ang kinabuhi ay. Tanikamot lang ko panabaho sa merkado. Isip ko sa kargador. Para na doon na lang may pagkaon ba. Kung mapaeskwela na akong patumangkod. Kaya si Papa, wag yun ang nuna na mo. Kumusta na karos mama no? Asa na karos siya? Nagunahon na papagkasya na mo nga iyang mga anak. Unsa? Oo, kuya. Mauna ang nahitabo. Naglingkod si James kaniya diya sa gawas. Unya, nikalit og abo si Papa nga hubog kaayo. Hiyang gipangutana si James kung asa si Mama. Unya, wawan makatubag si James. Mautong iyang gitigbas og sundang si James sa liog. Maayo na lang gani kaya bulan ang sundang ang gitigbas ni Papa. Tuwa sa James ron sa ospital, kuya. Gidanin do'y pabling atong silingan. Sobrang nagsalbahe si Papa. Di na ni Mayo yung ibuhat na to. Sige ka na. Ikaw na'y bahala din sa atong duha ka manghod. At doon ako si James sa ospital. Kaluoy tayo sa kong iksuon. Ginextro siya. May gani kay dili kay grabe ang sabat siyang liog. Sa may angay na mubuhato na ni. Aron mag-usap na si Papa. Karon nga naayo na ang samad sa inyong manghod. Ipadakop na to ang inyong amahan. Aron makaamgo na siya sa iyang mga dautan nga binuhatan. Ay na lang la. Nga nang ayaw man. Huwag sa tay kwarta nga ikagasto. Aron ikapasakag kaso. Sige na, pangatog na mo. Kay sayo pabiyain yung klase ugma. Alas 9 nas gabi oh. Oh, kuya. Good night, kuya. Good night, kuya. Sige. Ayo! Ayo! Isa urong nanuktok sa pultahan. Uy, mga tanod. Usay tuyo ninyo? Binong, ikaw ba si Ronald Caparida? Oo, ako. Nga naman. Ay, inyong amahan nakita na mo dito nga naghigda na plis kalsada. Abi na mo patay na siya. Panahubog na na eh. O ginana mo siya dito sa district. Na-admit siya. O ang sulti-struktur nga na siya sakit sa baga. Gitagalan na siya struktur. May mabang ato ninyo siya? Dili. Di ba mga to? Wa mi amahan nga sama ka dautan niya. Kuya, atuhon na lang nato si Papa, kuya. Duha na kagabi eh.
Wa pa yun na to naluaw si Papa dito sa district hospital. Sige na, kuya. Pagilo mo, oy. Dili na to siya amahan. Dautan siya. Kuya, nagkila ka? Wa ko muhilak, Carla. Sige na, pagilis na mo. Kay mga tuta sa district hospital. Kuya. Sige, kuya. Wala, kuya, wala si Papa, kuya ay. Tolo, galupin ni Papa. Daot na kaayo siya. Nay, nagsikipikit siya ko po. Kuya, di ta manood. Ato nulon si Papa. Tara, manguli na ta. Di na ta manood ang district. Igo na natong nakita ta niya. Tara si Papa. Nagigda sa kanya ng ospital. Kuya, kaluin ni Papa, oh. Hina na kayang maliho. Tara, atong doolon. Pa! Ay, mga anak, maayo kay ni Amo. Opa. Mga anak, salamat nga diyan mo. Ginuaw ko ninyo. Bisan og naglagot mo na ako. Apan nakauna-una gyapon mo pagluaw na ako. Nalipay kayo ko. Ug pasaylo ako sa kong nabuhat ninyo. Mga anak, kaibaw ko nga dako kayo ko og sa kadahimo ninyo. Labi na gid sa inyong inahan. Di na tingali kong magdugay ini sa kaliputan. Pa! Pa, ayaw magsulti og sama, anak, pa. Pa! Ayaw migbiyahe, pa! Ronald, ikaw na bahala sa imong mga eksupon. Kahibaw ko nga, buutan ka nga pagkamaguha. O nakahibaw ko nga, kamao ka muna sa imo mga mangon. Pa? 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 Hindi mong gipiwi mo mga mata pa. Pa? Pa? Nausa ka? Pa? Pa? Sakit kayo palang dumong kayo namatay ko si Papa. Nagkapasaylo na ang tamin niya. Apan uwahin na ang tanan. Pa, nasayod ko. Nga nakadungog ka na ako karon. Bisan og tuwa ka na sa laing kalibutan. Pasaylo asad mi. Nga mibati mi kasuko nimo. Og karon nibalik na ang among inahan mo. Para sa mga amahan nga naminaw karon. Ayaw gyud din taon daog-daogan ninyo ang inyong asawa, ingon man ang inyong mga anak. Kaya ang Ginoo nagtan-aw ra ba sa atong mabinuhatan? Dinhin lang ko to og daghang salamat. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga ikalang kaagi ni Ronald nga taga Carcar City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan, Take Me Out of the Dark. Among kaagi gibatan ng duwa sa radyo ni Landmark J. Cabusa Sismar, ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinatuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka, ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rolando. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Pagsubok. Recorded by Radio Mo TV. Okay, brother, kilo, okay. Ay, salamat. Kay kusog ang halin doon sa akong ikiri. Makabawi-bawi ko. Kaya itong usang adlaw, hinayin taon kaayo. Ya, Ronald! Magluto pa ka? Dili na, day. Manira na lang ta. Aron nga makapauli sa pagsayo. Kay gikapoy naman ko. Okay, ya. Ya, kumusta man ang imong negosyo nga bakery, Ronaldo? Okay raman, ma. Naman sabihin tayo na malit sa akong pahan. Magminyo pa lang unta ka do. Aron nakikatimbang sa imong negosyo nga bakery. Indot lagi ang tama, pero unsaon man nga, wapa may babae nga miabot sa akong kinabuhi. Ayaw paghuwat na mo abot. Paning kaamot. Ma. Gusto mo sab si mama? Kinala na tuod nga magbinyo na ko. Kay basin og maulitawang guwang na hinuon ko ini. Kuya! Kuya Oh, Ronaldo! Hey, naunsa man ka? Dali man ka? Kuya, di kang balita, kuya. Nasunog ang merkado ug naapil ang imong bikiri. Unsa? Unyaw sa may plano ni Moron. Wa naman kay bakery. Manarbaho na lang ko, ma. Asa masab ka manarbaho? Dinira ko sa ato, ma. Naman ko'y kailangan na yung mga bikiri. Magpatabang ko nila nga makasulod kong trabaho. Salamat itang kinakasulan kong trabaho. Ay, iligin matagal ang tinabuhi. Sa una may bikiri ko. Karon, trabahanti na lang ko. Hi! Oh, Ikaw di ang bago namang kauban din, he? oh, miss. Ako rin si Alona. Ikaw? Ronaldo. Ronald na lang ako itawag ni mo, eh. Pero dili kayo tigawang paminahon. Pwede ra. Okay, paano nga panguyaban si Aluna, ha? Panguyaban? Anong panguyaban man ako? Waka kabantay niya nga ibog kayo na si Aluna ni mo, ha? Sabad ay, buot-buot sa ganda. Tinuod laki. Pero mi kung makabantay na niya, nga mututok ni mo. Unsa? Maong ako pa ni mo, no? Panguyabi na si Aluna. I love you, Alona. Ronald, May chance ka kunin mo? nga nung mulimod man ko nga, sa tinuod lang, nakagusto man sad ko ni mo. Nga sa ato pa. Sa ato pa, uyab na ta. Oh, Ronald. Yes. Salamat. Salamat nun. Salamat kayo. Aluna? Lagi ba'y? Lipay kay ko nga nagkauyab na mi. O niyaon sa pamigilay ngayon langayan ni mo. Pag minyo na mo, aron da kog agi. Pwede ra. Musugot ka nga magbinyat, ha? Ana ramang gihapon papadungkod. Maong sige, magminyo ta. Salamat nun. Recorded by Radio Mo TV. Huy, hinahinaya ko no kubi, kay mo balik ko. Nalipay lang ko, day. Nahimo na kang asawa. Ako sa to, lipay, kay ko kinakaban ako og buutan. Dali, be. Gusto na kong makaanak. Day! Tinuday? Mabdos na ka? O dong, wa na ko rigla ha. Kung mauna, mahimon dili kong tatay ini.
Doon sa mga. Unsa ka? Sakit naman akong tiyan, Dong. Mga anak na tingali Uy, ko. dali, dalong ka sa ospital. Dali aras panahon dong sa. Walang ibaho eh. 7 na kabuo ka nga tong anak. Mga giday. Wala lagwa. Gusto kayong dagan sa panahon. Maog yun dong. Doon sa mga. Sakit man kayo ang akong tiyan, Dong. Ha? Ano sa mana? Taod-taod naman ni Dong. Ako lagi yung kiagwanta. Di na maayo da. Wato tag doktor ano na ito na may bawaan. Naa siya ay mayuma. Unsa? O kinahanglan siyang maoperahan. Kinuo ko. Aray! Sakit niya palang imong tiyan, day. Bisag na opera na ka? O, Dong. Mangita ko kwarta, day. Kay mo balik ka sa doktor. May gani kay nakawam ko kwarta sa kong amigo. Kinahanglan nga mabalik din ko dito sa doktor. Kinahanglan nga badaan ako si Day Aluna. Nga ako manong anak, nagkila. Nganom ka ha? Dung, ang siya nitabo? Wanas mama. Patay na siya. Unsa? Pa. Oh, Dong Richel. At tuyo ka na ako? Kuan pa ba? Kining patayan naman yun si mama. O wa makay kauban din kay adto ni sa layo ng trabaho. May tingali nga magminyo kag usab pa. Ha? O kinsang siya ako minyoan? Kining na ako'y iplailan mo pa. Basig dig magkasinabot mo ini. Ha? Mo na kong gingon ni mo pa si Jessa. Day Jess, akong papa si Ronald. Hi. Hello. Pa, niya? Unsa may tanaw naman Jessa? Butan siya dong. Pero maulagi, bata man kayo. Ay, okay rin bata pa eh. Ang importante nga, ikasinabot ni mo. Dong. Maong iglang-ilangay pa. Panguyab bida yun. Tinuod, Jess. Imo na kong gisugot? Ronald. Nga, okay na nimo nga. Tiguang naman ko. Dili mo gud katiguang gud. Hamtong lang. Unya, okay ra ka na ko. Oo, uy. Mas ganahan kog maguwang na ako ang lalaki. Unya, okay ra nimo nga ato na kampuyo sa amo. Magtipon ta, isip ba na og asawa? Ikaw! Kung sa tuwi mong gisulti, mablos na ka? Oh, Ronald. Mabdos na ko. Maayo inoon. Maningkamot kog maayo day para sa kaugmaon sa umabot natong anak. Ronald, sakit na kayo kung tiyan. Wala, pasig mga anak na ka. Aray! Dali, mga tutag ospital.
Ronald. Kasundan mo po nimo eh. Imo ning sa, kay dili makapabalibad. Mausab. Sige lang day. Maningkamot lang kung maayo. Alang sa umaabot na itong mga anak. Aray! Padalian ang driver kay magawas na ang bata! Malang, doon na ta. Huwag nilo sa hapit na ta maabot. Ronald, unsay akong anak? Babae day. Oh. Naunsa man ka? Nga wa makamalipay nga nakaanak ng babae. Special child ang atong anak. Unsa? Ronald, mabdos na sab ko. Mayong normal ang maabot na tong anak, no? Kay lisod kay atiman og special child. Mag-ampo lang tanong. Nga normal lang umaabot na tong anak. Ronald, dili na sa normal ang atong anak. Unsa? Gamay kayo ang atong anak. Usa na ka kilo ang timbang sa bata. Kinuo ko. Kinuo sa may akong sa... Ganong imo man kong gisilutan og ingon ini. Unsa man? Grabe ang mga pagsuway nga miabot sa akong kinabuhi kay human may makaanak og duha nga mga special child. Napunan pagyud og usa nga special child lang gihapon. Sa pagkakaron, grabe ang mga pag-antos nga ako nga giatubang. Ug bilaong paghihapon ko nga unta, akong malabangan ang mga pagsuway nga miabot sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power RMN. Recorded by Radio Mo TV. RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Ronaldo nga taga Zamboanga del Norte. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagalohan pagsubok. Handumanan sa kaaw. May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit og ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Ronnie. Sari pa ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ako ang iyong pahinga. Recorded by Radio Mo TV. Hi Jessa. Hello, Ron. Kumusta ka? Okay ra. Laban lang sa life, bisag kapoy. Trabaho lang gihapon. Lagi oy. Murag, bag-o man to naglunis no? Nga, lunis naman sab. Mao lagi, uy. Kusog yung dagan sa panahon, no? Na, dali yung kita matiguang ani ba? Mao gyud. Dali na, uy, manood na ta. Aron makatime in na ta. Ting paniod to na sab. Maglik ko kaon aron makarelax ko gamay. Ron! Ay, Jess! Ikaw mong gudena. Mukaon na ka? Oo, Jess. Paingon ako mukaon. Dungan lang ta. Aron, nasa ko'y katabi-tabi ba? O ba? Kabantay ko ba? Close kay mong Jisa, no? Lagi bay, ganam sa siya nako kay ibaw naman ka nga buotan baya ko. Jisa la! Hinoon sab. Ako pa nimo, no? Ha?
Kana si Jisa. Oh. Panguyabi na. Wala. Salbayisa na ni mo eh. Nagpakita lang ganyo kaayaw ng tao, yung dahil yung papanguyaban ako. Ikaw, gino. Klaro magkaayo nga kana si Jisa doon ay gusto nimo. Day, una-una ra ni mo eh. Inamiguro ng iyaha rin ako. Basta bay, sa akong tanaw. Naibog na si Jisa nimo. Mura may hinunog na hagit ko sa gisulti ni Bijumar na ko na. Unsa ka, no? Kung akong suwayan o panguyab si Jaysa? Hi, Jace. Mupauli na ka? Ron, nga naman ang ta? Mga una ka na. Naman ko'y nakitaan nga bagong nag-open nga kananan. Feel na ko no nga dami ka nilang baligya diha. Sa sunod na lang, Ron, kay madali manggug ko. Mau ba? Una lang ko ni mo, ha? Kaya nang mukuha na ko. Sige, Jess. May uyab si Jisa? Oh, bay. Oh my goodness, pagsure, uy. Tinuod laki. Kikuha mo isang motor. Huwag malagi na sa una. Basig, bago sila nagkauyab, eh. Basin po. Ya, saman, atras lang ka? Magani may tabo, bay. Ang sa manguyab ko ni Jisa nga may uyab naman na siya. Huwat-huwat na lang. Nga magbuwag na sila. Usa? Recorded by Radio Mo TV. Huwag man ko makakita ang Jisa rin. Ay, makasi. Gusto. Mangutan ako sa iyang mga amiga. Ni absent si Jessa ron, uy. Mo ba? Nga naman ka? Ano sa maday nahitabo niya? Naglain ko no ang lawas. Pero, ni message to siya nako nga mo duty siya ugma. Hi, Jace. Hello, Ron. Naglain ko na yung lawas mong ni-absent kagahapon. Maolagi, Ron. Nga naman. Unya na lang ti kasultihan, Ron, ha? Inig-out na to sa trabaho. Sige, Jess. Ha? Nagbuwag mo sa imong uyab? Ron. Sa may hinungdan nga, nagbuwag man mo. Ako mang nasakpan nga nagchat-chat sa siyang uyab sa una. O nagbalik sila. Mauto. Tungod sa akong kalagot ako sa gibuwagan. Gusto mo sabihin mo gibuhat ba kay nagbinuang ko siya? Pero sakit kaya akong dugan, Ron. Dili ko makadawat sa gibuhat na ako. Di ay mayo ay. Aron malingaw ka. Aron mugaan ang imong dughan. Manglaag ta? Asa man sa tamang laag? Bisag asa lang gud. Ang importante nga malingaw ka. Malimot ka sa gibuhat si mong uyab. Sige, Ron. Pwede sad ug adto ta sa daplin sa dagat. Aron imo mapahungaw ang sakit sa imong dugan. Nasa naman ka? Medyo nigaan-gaan akong dughan, Ron. Mainon. Salamat tayo, Ron, ha, nga naaka nga akong kasumbungan. Kasumbungan sa akong mga kasakit. Okay rin, Jisay. Ay. Naunsa ka? Nagunahuna lang ko ba kung ako patingali yung mong uyab, no? Di ka tingali masakitan. Ron? Nainaik ka naman gini. Bahala nang eh. At tinojis, sa una pa lang, ganahan na kayo kunin mo. Pero, nagpugong lang ko kay suod maggugay ta. Ronnie? Antod nga, nakauyab na lang kaglain. O guwag ko makasulti mo sa kong feelings. Pero kung hatagan ko nimo og higayon, Jess, may gugmaon ka. Ako ipasalig nimo. Kadi gid ka magmahay.
Kaya di tagid ko pasakitan, Jess. Ang tinuod ron, ganahan man ko nimo kay buutan ka. Dali ka maduulan. Pero, saon man good. Friend ra magid akong pagtanaw nimo. Okay ra, Jess, oy. Wa man sa ko magdali. Andam ko magpaabot, hantod kanus ka maluin ako. Ronnie. Mayo, hinuon kay nakapanguyab na kang Jisa. O lagi bay, pero mura man ugway pag-asa bay. Sige lang, good. Hot to nga. Kaning hot-hot lang ba? Waiting-waiting ba? Pasi ba day, moabot ang panahon nga ma-in love na og pinakalit si Jisa nimo. Ha? Mayon ta, bay Jomar. Nikaw na ka? Wa pa, Jess. Mga una ta na. Kaya nasa ko isulti nimo human na tog kaon. Basin mo na ning akong gipaabot nga sugto na ko ni Jess, ha? Human na magita kaon. Unsa may musulti na ko, ha? Abi ni mo, Ron? Oh. Malipayon kayo ko. Ano man, ha? Nagbalik na mi sa kong uyab. Unsa? Mauna, Ron. Oh. Iyan ang gibuwagan ang iyang uyab sa una. O iya po gining giblock. O nag-ilis na sa siglaing number. Aron, dili na siya makontak pa ini. Mao ba? O mao to. Nihangyo siya nga makig-uli na ako. Og nisugot sa ka? O, Ron. Kaya syempre, love pa manggod na ako siya. Oh. Nahibaw ko nga sakit para nimo kay nahigugma ka na ako, Ron. Mahimong maglagot ka na ako. Kay human ko pasakit sa akong uyab, nakigbalik ko niya. Jessa. Pasayloa lang ko, Ron. Unsaon manggod. Nahigugma man ko sa akong uyab, bisan pa man siyang gibuhat na ako. Jess. Hinaot ka makasabot ka na ako, Ronnie. Okay ra, Jess. Nakasabot ako nimo. Lain sa kayo kung ako ipambugos ang akong kaugalingon diyan nimo. Nga higala ra man gyud ang imong pagtan-aw diri nako. Salamat, Ron. Pananglit pasakitan kapag usab si Muyab. Niar ko nga imong maduulan, Jess. Andam mo sabot nimo. Andam nga magmahal nimo. Pag tumingin ka na. Ko sa kung naibawan nga nakigbalik si Jessa sa iyang uyab. Wa ko'y mahimo kay di man ako ang gigugma ni Jessa. Di na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Ronnie nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nakalahan. Ako ang iyong pahinga. Ang mong kaagi kipahotan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. RMN